Dalaging gay na mo eh. Sanong. Ang Isa sipon. ni. Isa ni. Nag-video si Mamila ni mo eh. Bambi nabi ka Kay, masamad ka kay. Yeah. No, kay. Kaya siya paper, be. Kaya siya paper. No, di mo. Dirty. No, be. Kaya ma-dirty mong kwan, be. Leg, be. Dirty. Pero nasipon na, be. Tito ra siya. No. Ayaw dila. Ayaw, David. Dito ra lagi sa kwan, be. Kuwatag paper. Ihatag. Ganag papel. Tagay papel. Tagay papel. Gunda ba na? Ayaw. Tagay papel. Sulat siya dali hugo kayo. Kaya siya Wasi papel. ba kay Gasil para dili na siya Simple ko pag papel. Kuwag papel na. Kuwag papel ni Joven na sa drawer. Ming. Tawagan kay ka, Ming. Tawagan kay ka. Hazel, pagdala og papel lagi. Sa mong lawas ba kay mahugaw ka. Sa papel ali dire. Nga, tito. Nang tawa, tito. Ginang tawagan sa mong lawas. Right tira. Pagdala, dali na magisam. Pagdala papel, Ate Hazel. Dah, Mimi. Wag, sus, wag yun kasabot. Uy, Miming? Patay mo ito karon liwang sinahan ni bata. Dili lagi sulatan rin mong kamot kay mahugaw. Oh, tito. Sam. Pag panipin, panay mo til ba? Dili mo out ah. Tinkerbell. Ama si Tinkerbell be. Ay, lagi dira inday ba? No, Dabi.